Oh. Ako na po, baliktad ko ka na. Sige. Ako na po yung muta na. Oh. Kinsa sa mga apostol nagtudlo nga ang Aman, Anak, ug Santo usa ka matuod nga Dios. Okay. Kinsa sa mga apostol, Oo. pinakauna, number 1 si San Juan. Basa, Number 2 si San Mateo. basa. Pagkahuman, number 3 si San Pablo. Basa. Oh, basa sa Biblia. Juan. Ang amahan ba? San Juan, Diyos ba? San Juan 17:3. Oh. Ang anak, Diyos ba? Ay, Diyos kayo. San Juan 1:18. Bugtong anak nga Diyos. Karon, sumala ni San ni tawag anak ni San Lucas sa estudyante ni San Pablo. Buhat kapitulo 5 bersikulo 1-5, ang Espiritu Santo, Diyos pila ka Diyos ingong pangsanuan na itulong sa langit ang Amahan, ang pulong Espiritu Santo ug kining tulo o sara. Ang pangutanan ay naminaw, kinsa sa apostol nagtudlo ang Amahan, Anak, Espiritu Santo usa ka Dios. Paminaw natay Answered! Oh, na? Answered! Answer ta bang suwan. Isang apostol. Again, naamig Awa? ingon na one word is enough for a wise man. sige daw. Tipa. Pinaka number 1 San Juan. Ingon pang San Juan, ang amahan ba Diyos? San Juan, kapitulo 17, versikulo 3. Ang anak ba Diyos? Ingon gyapon San Juan 1:18. Bugtong anak nga Diyos. Kining tawag Espiritu Santo Diyos ba? Buhat, kapitulo 5:1-5, Diyos. So, may mabasa sa Biblia. Oh. Tubag. Tanawan din jud. Tanawan na patimbang. Ha? Nay mabasa pero wag din nabasa nga kanang Amahan at Santo usa ka matuod nga Dios. Ay nagtuo mo siguro siya nga ang Biblia usa na kabuksitas. Maski pa daghanon nimo. Hinomduman nato ang pagpamatuod, paghatag og tawag ining nga pagbato sa Biblia. Pag ingog Biblia composed of many texts, composed of many chapters and verses. Nya pagkaman hitang ko nimo isa ka buok, sure nimo oy. Oh, na po, Para kita ninyo ang punto por punto. Oh? Wala gyud magyon si Juan. Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Ngunit tudos Katoliko. Okay, point this. Si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo sad wag gyud mingon. Nga Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Katoliko gyapon. Katubang Okay. giingon yang buhat. Wag yun mag-ingon yung Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Sakpan. Okay. Tubag ko. Ilan? Makita na to. Ilan gihapon. Tanawa ang pangutan na ganina. Kinsang apostol nagtudlo nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo tawag ining Dios. Mao ta kong gitubag. Wa pa sa tawag ka Dili. na sa kag usab ka Dios. Ay sa Tulo ka binuangan man ko persona nimo. doktrina yung Katoliko. Mo bitaw nimo tulo ka persona gani di ba ingon ko? Oh. Di ba ingon ko ganina kasanuan 1:5-7 Oh. na ay tulong sa kasalangit ang Amahan, ang pulo Espiritu Santo ug kining tulo sara. Usa ka unsa? Di ba? Usa ka. Usa ka pa Dios. Basa. Oh. Oh, sakpan. Naada mo no 157. Ang Biblia. Oh, Ang dayon. Biblia. Oh, pinaka-number 1 San Juan. Dili ang ibasa nimo. Katuno 157. Sakpan. Lagi. Ang 1 kapitulo 5 versikulo 7 Sige daw. refer na sa unity of nature. Oh, nya. Diba unity of nature ba? Oh, sige daw. Unity of nature. Sige daw. Pagkaman Sige daw. ka nang gitawag og 1:5-7 ka nang gingon usa refer na sa kahiusahan sa gitawag og kinaiya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Noon sa- Yes, butan kinaiya. Yes. San Juan 13, ang Dios, ang Amahan Dios. Oh. San Juan 1:18, ang Anak Dios. Oh. Buhat 1, ang buhat 5:1-5, ang Espiritu Santo Dios. Pila ka Dios? Pila? Oh, usa lagi. Ah, sa may Santo. Mo man nimong tulo. Ah, sabi sa to, itong Amahan, Anak, Santo, di katubag. Ha? Isa ra dahil lang Diyos. Pero, Isa ano lang. na? Pastilan. Pero kung si Kristo atong patubagon, dili ako. Bigo. Kristo, di, Bigo. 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 Si Kristo atong patubagon. Bigo. Ingon ni Kristo, Amahan, ang mga tao makailakan ng usa ka buto matuod. Ya Diyos. Katoliko, Amahan, Anak, Santo, isa ka Diyos. Okay. Magpili So- mo, kang Kristo mo, o kaning tudloan ng Katoliko. Okay. So, ang buti pasabot kay karon, amigo, ang buti pasabot kay karon, nasayop di ay si San Juan pag-ingon nga si Kristo Dios. Wala po na yun. Wala na Kung kasulat. na ako'y mabasa nga nanudlo San Juan nga si Kristo Dios, admitahon nimong iya kasi awaron. Dili, ang ato adi. Ayaw sa. Lagi. Dili man doktrina ni Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga nanudlo si San Juan nga si Kristo Dios, Kauban sa admitahon tulo ka nimo. persona. Unya na po si persona. Usa-usahon na to. Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga si Kristo matuod nga Dios, admitahon nimo karon. Ang nakasulat, Brad, Bot ng inyong pundok. itudlo sa inyong doktrina, di mo igo. Dili mo igo. Walay doktrina sa Katoliko nga si Kristo lang ang Diyos. Mo igo. Mo igo. Sige na, basahan na kasita. Sige. Muna to, sige. Okay. Sige na, sa kasita. So, o yun ka. Sige na.
So, oy kas ko. Tanawa, Ama, Anak, Santo. Oyon ka ba sa kondisyon? Palagi sa kamatod niyo. Usa-usahon ta na katulog ka persona gani. Dili lagi. Usa-usahon na to. Usa-usa Tulog gani ka persona, usa-usahon gani nato. Insa lagi nagtudlo, ana. Ang anak, una. Kung nga ako'y mabasa sa Biblia, nga si Kristo Diyos sumala sa gitudlo sa mga apostol. Kulang sa Admitahon niyo mo karon. Dili. Unya ng amahan. Amahan. Kulang sa inyong doktrina. Ganang amahan give na na. Naamoy doktrina. Naamoy doktrina. Ayaw. Ako ang tao. Ina ka ng sitas. Na Amahan, Anak, Santo, usa ka matod niya Dios. Dili man mo imong pagtuo. Isa-isahon man niya. Dili mo na imong pagtuo. Usa man ang Biblia gay. Pagsuma total ra Usa man ang Biblia. Nanay gistabi sa Di tulo. ba? Mingon Pero nga oyon ka, nga kana unohan sa City usa na, gisutan. Asa, usa ka Dios? Oyon ka nga giingon sa unohan sa City kay tulo usa. Usa. Wala Dios diha. Oyon ka ba o dili? Na. Usa. Oh. Okay. Kanang giingon nga diha nga tawag anak usa, oyon ka kanang gihuptan nila nga tawag anang pagkamo kanang giingon usa. Unsa man? Kanang usa din na ba? Wala gyud unsa lagi. O asa man sa na usa? Ikaw na imo na nga. Okay. Kay dili magkapagkadiyos niya, asa man sila na usa. Wala pa dili pa ko. Asa man sila na usa. Dili pa ko stand. Ay so dili pa kustan, imo na imong tawag kanang Imo na. giingon nimo. Ikaw Onohan pa ni si Parong City Karod. i-deny nimo nga dili na refer sa pagkadiyos. Oh. Asa man sila na usa. Yan ang tubag nako. Sino na kayo? Unuan si City. There are three witnesses in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Di alam ko to. O niya, asa man sa na usa. One lang, Jara. Asa man sa na usa. Wala nakasulat. So, kasabot.